tuyo ni mo, Mare? Asa ka man? Uy, Mare! Uy, nakakapa ni mo, Mare! Naman ka, Mare. Uy, pero gyapon, Mare. Pink, gyapon ang kape. Kumusta naman ka, Mare? Okay, Mare. Naligo kag malatayon, Mare. Wala, Mare. Naligo ra ko og kanang basta. Nakakalaang pa ka, Mare. Nakoy tuyo ni mo. Usa man tani? Nakita man ko nag-post ka sa Facebook. Bahin about sa iro. Iro, iro, Mare. Ano man Palit ko iro, Mare. Kanang ang mata mo rag CCTV, ang nawong mo rag kawatan. Dagan kay kawatan, Mare, sa among lugar. Mao gani ning ani ko nimo diri kay mutanaw ko sa imong mga iro. Ibaligya ko tong iro na kung usa kay gusto ko kalas ikaw Ikaw palantawa ko, Mare. Diri ta. Palantawa ko, Mare, para makapili ko, Mare. Sige, Mare, pabilion ta ka. Kani siya, Mare. Si Bonsai. Bonsai. Oh. Klaro yung bonsai. Kapirting kamaya. Ano siya, Mare? Kana 15,000 lang na, Mare. Ay, di ko ano, Mare. Kanang gusto ko kanang ratuhon, Mare. Kanang chiriper. Chipper. Chiriper. Para na kusog butaas, Mare. Kanang ratuhon, Mare. Mare, Ako kani gusto. golden retriever siya, Mare, kato siya. Ano dito siya? Chow. Bonsai. Kani golden retriever, kana ba 5,000? Kamahal ako, Mare. Uy, dili kaigo sa akong budget, Mare. Kanang Para asa mo gid mo iro di ay. dagan kay kawatan sa among Mare. Nabuhay kong pabantayon sa among gate. Kaya basig ako'y kawaton kay mga rinula nga gold gikawat. Uy, ano? Ikaw sa mga nilono. O, mao ganing diani gyud ko nimo pili kasi mong Kani. Kana, Mare. Na. bulldog man ni Mare. Bulldog. Pila po na, Mare? Kana 45. Hala ka Ginoo. Original mo, Mare. Awa, Mare. Oh. Ay dili ko kasarang anak Mare. Kani oh. Kani, 35 lang na. Na. Kamahal, barato lang ako, Mare. barato, dili ba, Mare? Ang pinakabarato lang gid ako, Mare, kanang nawa ra ko og kawatan ko. Kanang mahadlok lang po yun ang mga kawatan. Isog yun nga iro. Isog nga iro, Mare. Barato lang. Kani. Kaya ako, katong iro na ko, Mare. Di ka mamay. Dapat dili, Mare, oh. Uy, hadlok. Trismil? Ala, kamaot lang naong nga ni iro, Mare. Pero buutan na, Mare. Pura magkawatan. Uy, kukuhan pa ni Mare. Oo, Mare, ah. Mahal sa kunche. Eh, dili, ah. Okay. Dili, ha, dili, ha. Uy, Treatment lang. ang yun di ay. Dili, Mare. Magbantay na siya 24/7, Mare. Magbantay na siya, Mare. Si mong balay, 24/7. Di ba tulong? Ang Asa ura ning tama. Oh, tama. Usus ko Ginoo. Uy, ang tagas ra ba sa dila? Ano ka? Kanila o. Ako na na. Naanap ko, di ba? Kusa, masugong rig eyesight. Ala sige Mari, murag igo-igo gyud niya ako ang kwarta Mari kay moment kay ni pinakabarato. Oo, na dili